Sama, kumusta? Kini gyapon si Priscilla Rekanas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod. Alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi, bagong bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon, nagipadaka nato sa atong suking ti paminaw, nga nagpatawag sa nga Lisa. Dear Priscilla, mayong adlaw kaninyong tanan. Suking ti paminaw sa ko ining tulumanon, bagong bayani. Ako si Lisa, usa ko sa mga OFW nga nanimpag sa laing nasod. Sukad pagkabata nako, anad na kay ko sa mga kabahoon. Kay isip na ginusara nga babay, ako maugianad ug maayo sa kong papa, nga maoy mulihok sa tanang lihokon sa bay. Ako mga igsuon nga lalaki, mao'y gitudloan ni Papa sa pagpanarbaho. Pero ang nakalisod, kay way bisan usa sa akong mga igsuon, ang nakatabang sa among pagtuyo. Maong napugos na lang ko pagtrabaho. Sugda na ako ang akong sugilanon, sa naapa ko sa Pilipinas. Day, sige na. Dunga na lalagig pang-apply na ko para sa laing nasod. Di lagi taon pwede, day. Uy, asa mo ko kwarta para ikabayad sa mga lihukonon para makalarga? Mapangitaan ra lagi nagpaagi. Pangutang. Utang na sad. Napuno na magani ko sa utang, punan pagyud na ako. Ikaw good. Basta kay kapila na ko nagsigig pangagda ni mo ha. Dili ko gusto nga hangtod sa hangtod na lang kaingon anak, day. Ako may naluoy ni mo, day, Lisa. Day. Maayo na kay ni ana day ka, kuya. Dilisa, nakay kwarta dere. Ha? Ara ba? Tay pa nga naman ka. Gipaningot lagi kag maayo. Wa day. Kung mangutan na ganis papa kung asa ko, ina nga nilarga ko sliti ha. Kay naipatrabaho na ko dito. Ha? Nadi kay trabaho kuya? Basta, mo na isulti ni papa kung mangita siya nako. Ano mo tas kaya Arlo? Mura wa mahimutang. Hain si Kuya Alro ni mo? Nilakaw naman to pa. Adto ko no sa salite ko no. May trabahoon ko no siya dito. Usao naman lang ni Ron. Ha? Nga naman day pa? Dako kay utang si Kuya Arlo ni mo. May lalaki ni Dool dako kay nangita niya. Unsa? O kung di ko no makabayad si Kuya ni mo, ila ko no ning ipahipos. Kinuo ko. Day, bye-bye na. Ha? Nga naman? Makalarga na ko. Wow. Maayo pa ka, day. Si Papa. Hello, Pa? Nak, si Kuya Arlo ni mo? Nga naman, Pa. Sino hitabo ni Kuya Arlo? Napriso. Unsa? Ang akong mga igsuon, Priscilla, puro mga happy-go-lucky lang ang kinabuhi. Makontintura kung unsay na, ug dili gud makamaong maning kamot. Pero ako magdahom, nga moabot sa punto, nga maunay ra sila sa ilang mga binuhatan. Nga na priso man pa. Nagkapatay ba't siya, nak? Unsa? Pasiluwa ko pa. Wa ko magkasabot ni mo, no? Anong nakahimo magkaani? Gibatuo ba minimo nga nilarga kag liti, pero ni araday ka sa Cebu. Nagtago. Pa, Delisa, tabangi ko, Debbie. Pangitay ko pa agay magagawas ko. Kuya, unsa man itay matabang na ko, uy. Pagkuha ka bugado, buhatang tanan. Maluy ka na ko, day. Uli ara lagi ka kung makagawas ko din eh. Kuya, naibawagit kang ako'y kwarta. Palihog lang, ay ko ninyo pasagli din eh. Maluy mo na ako pa, Delisa. Mag-usap na lagi ko kung makagawas ako din eh. Maluoy mo.
Kuya Arlo. Saglit, oy. Kuya Louie. Kaya ba umigyan siya ang utay kwarta? Nangita pa siya problema. Pero mag-usap naman siya kuya kung makagawas na siya. Kana kung makagawa siya. Nakapatay ba siya? Kuya Louie. Huwag plano nga matabang si Kuya Louie. Nakasabot man sad ko kay wa sa siya trabaho. Wa siya kwarta. Ako, na ako'y trabaho. Pero saan man sa tinga gamay ra kayong akong sweldo? Saan man ninako? Ay, salamat. Doon lagit ko sa bahay. Makapahuay na ko gikan sa kapoy kayo nga trabaho. Uwa pala yung tricycle ni Papa. Uwa pa din siya maulig ikan mamasahiro. Oh, pa. Niya naman day ka. Uwa lagi mo tricycle sa gawas. Akong gibaligya, nak. Unsa? Ngano good? Para may ikapuno ko sa bayad kung magkuha taga-bugado para ni Kuya Arlo nimo. O niya, pa, sa mo ito magkalisod ta, ani? Wala kay income. Pagpamasahiro ra ba'y pangwartani mo? Manarbaho lang ko. Mangita ko katrabahuan. Pa. Kaluoyin taon ni Papa. Pinangga kayo to niya nga tricycle, pero ganing kipaligya para ni Kuya Arlo. Kung wa pala unta siya magpabadlong, dili gid unta may problema gingon ani. Oh. Kuya Louie, nadugay lagi ka. Oh. Nagpabugnaw ko sa kong utok ko. Ha? Nga naman, doon na kay problema? Day, nakapamabdos ko. Unsa? Wa na ko makasabot. Kung unsay akong bation, nga nag-abutay ang mga problema, Priscilla. Oh, dili akong kaugalingong problema. Pero maamong ming duha si Papa sa problema sa akong mga magawa. Sa kinabuhing pobre, anad ka ko sa pagkalisod. Bisag usahay, questionable kung unsay among kanon anang adlawa. Pero mapangita ang hapon paagi. Maong dili kay ko dali nga matando kung unsa may mga problema. Pero dili problema nga akong giatubang karon bahin sa akong mga magawan. Gang usa kay napriso tungod kay nakapatay. Unya ang usa nakapamabdos. Ang kuno nako, nga nablangko ko. Dili tungod sa kong kaugalingong problema, pero isip pamilya o igsoon, dili malikayan, nga apil ko o kapalaka. Kuya, ayaw rin pagbinuang kingon, ana. Wala lagi ko magbinuang, day. Nasipyat yun, me. O niyon saon man na ni mo? Huwag ko mahimo. Barugan lang ginin ako. Ano man, mabdos naman. Mangita lang yun ko ang trabaho, ani. Angay lang yun, kuya. Kaya sa may ibuhi ni mo sa mong pamilya kung wakay trabaho. Maugani. Day, naga-extra diha. Pawamas ko, bi. Akong gamiton para kliti inig, pang-apply na ko. Na, mo para ba ko'y kwarta din ni kuya? Pero sige lang, musaway lang ko pangita o kahuwaman, ha? Salamat kayo, day. Na ako'y gamay diri, day. Pwede ko makahuwam? Sure. Hapit naman sa danga ko sweldo. Sinsiyo na lang unya din ako'y pahuwam ni mo. Hayaya ni mo, day, uy. Nako nakikagsweldo diha sa laing nasod. Ako in taon, ani. Ang utang ra mo ay nagkadako. Gahi sa kikag-ugod. Ako pa ni mo, no? Para makato ng imigsoon. Pasagti na sila, uy. Larga sa laing nasod o paningkamot para sa mong kaugalingon. Day. Wala mo ko'y para pliti ugma. Ay, paitabi ani, uy. Nagkautang-utang na short pag yun.
kung kaya palang unta na akong talikdan sila si kuya o papa. Gibuhat na lang ako. Nilargan ako. Pero dili kaya sa akong konsensya nga pasagdan sila. Kumusta imong pagpang-apply, kuya? Na, kuya ayo pulos ra ingon nga tawagan. Pero pila na kaadlaw nilabay. Wa paghapon na nawag bisag usa. Sige lang, kuya. Narlagyan ni mo dawat ni mo. Ayaw lang gidug-undang pangita. Ikapoy na magani ko. Kuya, dili na ka pwede magkapoy-kapoy. Nanakipamilya. Para good. Ano bang murag atat magay ka nga makatrabaho ko? Dili man, kuya. Naguna-una ramang good ko nga. Kaya ko sultihi, anak. Kinibaw ko sa kumbuhaton. Ako mo'y maguwang, Lisa. Nagtuo ka, masuhito ka pa kay nako. Abi kay, may trabaho naman ka? Ha? Maunay usa sa akong mga napantayan sa akong mga igsoon Priscilla. Puro sila mga init ugo. Mura pa og dili sila gusto nga matamakan ang ilang garbo. Ay, nagkas ako, kuya, good. Hila sa magugkay ka. Abi kay doon na magkitrabaho kami, wa? O, sa ba di mong ipanulti, kuya? Nga ano? Sa day na ako. Mananing kamot ko nga makatrabaho samtang ikaw. Nagpahayahay rin sa mong kinabuhi. Mutubag na ka, ha? Tungod kila ino ni mo pagsabot akong concern ni mo. Kung dili ba di ka gusto sultihan, nali sige. Pasagdante ka. Mag-iyahay ta. Ano brag ako naman hinungsa nga wa siya trabaho. Sa ba din ako nga nagtinapulan siya. O karon nga na siya responsibilidad. Diya pa siya busukot og trabaho. Ikapoy na ko. Gusto na kay ko makalingkawasan ang akong problema sa akong mga maguwang. Onsa ka akong kumularga na lagi ko sa laing nasod. Ay, finally, nakarealize na gitaon ka. Oday, gikapoy na ko, good. Tabangi ko, bi. Pagita og kautangan nimo day para may budget ka sa paglihok sa imong kinahanglanon sa paglarka. O kon kuwangan, magpadako kwarta. Pawamonti ka. Sige, day. Salamat kaayo, day. Unsa na? Nang-apply ka para laing nasod? Opa, mag-domestic helper ko sa Taiwan. Kana kong madawat na ko. Unya ang mga maguwang taon nimo. Bahala na si Louie pa. Siya may maguwang kay nako. So nahibaw na siya kung si iyang angay buhaton. Wala si magkinahanglan nako. Si Kuya Arlo nimo. Tabangan bagihapon nimo siya, nak? Salamat kinatabangan niya pong kunin mo, Delisa. Pero kaya, mo trabaho pa ko umaayos sa laing nasod o na ako makatigom og para abogado nimo. Sagdi lang, ang importante nga na ako'y mapaabot. Ugmay na imong desisyon nga mularga ka para mahawas na tas kalisod. O kaya, basta kay pagbinuotan ng duty niya. O, Delisa. Yes, ma'am. Yes. Thank you so much, ma'am. Okay, ma'am. Salamat. Yes! Makalarga na ko! Oh, my name is Boyo, and this is my son, Jorao. Hello. Nice to meet you, Junhao. You know what to do here, right? Yes, sir. I will clean the house, cook, and... You are going to take care of my son. Piltina. Ako katapang ra ko. Iyaya po ko siyang anak. Nagtuog ko nga ang mga trabahoon ra sa bahay ang akong atimanon. Pero ako magdahom nga apil di ay ang pagbantay sa anak sa akong amo. Grabe ang mga pagsuhay nga niabot sa among pamilya Priscilla. Murabag gisawayan gyud sa Ginoo kun unsa kalig-on ang among pamilya. Pero bisan pa man, wag ko magpakawa og paglaw. Gusto ko makatapang sa akong pamilya.
ug mauhinungdan nga ni-apply ko para sa laing nasod, sa Taiwan. Ug ako ang klase sa tao nga way atrasan sa trabaho. Bisan na ay mga higayon nga maka-question ko, pero padayon kong musukol sa kinabuhi. Oh, don't worry about my son. He can understand English, huh? Okay, sir. So, do you have any question? No, sir. Oh, good. Good. Now go to work. Okay, sir. Nak, sigurado ka nga okay ra ka diha? O, lagi pa. Ako pa. Anad ba akong trabaho? Yung nana pa lang sa dunta, ang imong mga maguwang kakugihan sama nimo. Iliot na ta maglisod karon. Sige lang pa. Nahitabo naman. O karon nga ni naman ko din Ako ni bahala ninyo pa. Pagkabuutan, hindi mo nak. Maguwang nimo hangtod karon. Wa bagyapon magkatrabaho. Na. Dili na ko manghilabot anak niya pa, oy. Dili man siya gustong manghilabot pa ko niya. Mangwa na ko ilabot kung unsay buhaton niya siyang kinabuhi. Nak, Janao, you eat na. No. Sige na. Your father will get angry if you don't eat. I said no. Aray! Janao! That's bad! Why did you do that? Oh. Nananihilak mo na siya? Janao, why are you crying? What happened, huh? Oh, sir. She hit me. What? Sir, no, I did not. Don't you ever lay a hand on my son? Do you understand? But sir... Shut up! I don't like her. Uwadaan makakong trabaho tungod ni bata. Oh, I'm warning you, huh? If this happens again, I will kick you out. Sorry, sir. Ngano ko taong nag-sorry man ka nga huwag makakagibuhat? Para mahuman na lang. Kapoy naman pag explain ko. Mo pa'y nagkalisod to sa atong English. Unya, tanaw ni mo. Kung magsigig ingon ana ang anak sa imong amo, makalahutay ka kadiha. Ha, Lisa? Sa tinuod lang, huwag ko kay Bao, unsay akong itubag sa akong Amerika. Pero usare sigurado ko, nga kaya na kong buhaton ang tanan para sa akong pamilya. Ug sila mo'y naghahatag og kusog kanako. O sari ako ikatubag, anak, day. Nga andam ko mo sakripisyo sa tanan para sa akong pamilya. Ako mo'y makatabang nila sa pagkakaroon. Og dali ko magpatandog sa bisang unsang pagsungay nga maagian ako dinhi. Kana! Huwag giday ko masayop, day. Angay giday kayo ni mga magtrabaho ka dinis laing nasod. Day. Basta fight lang gid ha. Ayaw gyud padaog-daog. Naara ko para nimo, day. O, day. Salamat kaayo. Ay, salamat. Kay sweldo na gitawon. Malipay na sa to si Papa nga. Makapadako nila dito sa Pinas. salamat kayo nak ha. Dako na kayo naigtabang ang imong gipada. Uway sa payan pa. Doon na naday tuod ko'y naka-istorya nga abogado. Unta magkatabang yun siya nga magkagawa si kuya niyo. Maayo unta pa. Pero, murag, dili man tingali na dali pa. Dako-dako pagit siguro tag magastoan ni. Maog yun nak. Pero sige lang pa. Padayon ako magpada para sa abogado ni Kuya Arlo. Junhao, it's time to sleep. No. Stop playing na. You have to sleep na. No. Okay, agi ko patawa ko eh. Kung gusto na lang tikabi. Put me down. No, kasi you have to sleep na. Aray! Gibalak pa ko ni mo! Aray! Oh, Janao! Janao, come back here! Kasakit sa kong kamot ngayong gipaak. Ay,
gani, uy. Dili na ko makafocus akong pagtrabaho. Kaya nagbantay na ko ni Junao. Grabe sa kapadlungon ng bataa, uy. Spoiled magit kaayo. Ay, pero kinahanglan nga tasaan pagid ako nga akong pasensya. O kinahanglan nga magkasuod mi. Para dili na ko niya kontrahan. Inig day off na ko. Palitan ako siya duwaan. What is this? Toy, that's for you. Don't like this. Dili ti siya hilig og sa kinan nga duwaan. I will throw this away. Tas ipagid mo pasensya, Lisa. Makuha ra lagi unya ni mo ang buotan ng bata. Pasensya hilang una. Grabe ka spoiled ang anak sa kong amo. Ug siya may akong gikabalakan nga mo'y makabalda sa akong pagtrabaho. Bisan og wa na'y mabilin sa akong sweldo, wa rego'y problema na ako. Ang importante para nako nga makapadako sa akong pamilya sa Pilipinas. Bisag na ay mga higayon nga kasurindero ako sa pag-atiman sa anak sa kong amo. Kay grabe ka spoil. Pero naningkamot lang ko nga mutaas ang akong pasensya. Ug naningkamot ko nga maduol ang bata nako para dili nako niya tripan ug makuha na nako ang iyang respeto. At sa magiangay na kong buhato na ning bata. Murag dili naman siya sa malipay nga tagag duwaan kay daghan naman kayo siya duwaan. Ay, at sa magkaibuhato na ko para makuha na ko ang respeto aning bata. Oh. Daghan makig-miss call kay ka ni Kuya Louie. Milagro oro'y kinanawag ni siya. Sakay tuyo ani niya. Dili ko manawag. Huwata na akong manawag siya balik. Nanawag lagi ka. Naibaw ko nga niubos ka na ako. O nakonsensya ko nga ako mo'y makuwang pero ipasagdan tiga nga mular gas lang nasod. Wa man lang magka-istorya. O, sa may tuyo ni mo? Day, silo ako. Init lang yung kayo nga kung ito higayon. Mga nakasulti ko pati diyan mo. Kita lang ganing doha ang pwedeng magtinabangay kay si Arlo to as prisuhan. Ya, mag-away-away pa kita. Sakto ka, kuya. Sa ilo asad ko. O unta dili ni mo lainon pagsabot ang akong concern diha ni mo. Dili na, day. Kasabot ko nimo. Dibaw ko nga pinanggaling gid mi nimong pamilya nimo. Tinuod. So, okay na ta? O, kuya. Okay na ta. Ay, madsalikaan ka na kitang akong gipati. Nga na-okay naman ni Kuya Louie. O gusto ko matapang niya. Eh, bako nga mga nakay na tong iyang uyab. Dili na ko pwedeng basagdan lang si Kuya Louie. Ano dili man niya makontak si Papa? Ay, natuog siguro. Dili lang sana ako sa mukon. Milagro lagi nga wa din sa sala si John Howard. Anhi naman ito na siya magsigig tuwa. Magsigig dagan-dagan. Ako lilingon siyang kwarto. Milagro nga naghigda rin ni siya. Natuog siguro. Akong duulon, be. Uy, hala.
Nagkurog pa ni siya? Oh, kinuo ko. Kainit niya. Bisan tuod og badungod kaayo ang bata, nga akong kipantayan. Pero grabe akong kabalaka, nga nagtanaw niya nga nagkurog, ug init kaayo. Maong dali na ko kining gitawagan ang iyang amahan. How is he, sir? Oh, it's just a simple fever. You're overreacting. Next time, don't call it unless it's urgent or an emergency. You're distracting me from my work. Dili po to emergency para niya. Wa si magtanaw siyang anak. Itakigan man kani unya init pagid kaayo. Ay, di alas ako manglimpyo. Ako lang ning apungan si Junao. Bantayan ako siya. Kaluoy ni Junao. Taas in taon kayo, dog. Oh, ni mata na siya. Junao? Oh, igor siya nitutok na ako. Ang ako lang sa puto ni siya kung makita na ako. Mulakaw na lang ko eh. Magluto na lang ko para na siya makaon. Nani? Yes, Junao? Do you need something? Thank you. Milagro. Murag nabuutan lagi ng bata. Thank you for what? For taking care of me. Oh. No, it was you who took care of me. Because my dad would not. He never really cared about me. Why would you say that? Because he doesn't love me. Junhao, don't say that. Your father wouldn't go to work if it weren't for you. Maybe he doesn't have time to be with you or play with you. But I'm sure everything he's doing right now is for you. Wala siya matingo ka. Mayong pagbuminaw sa Lex. Junhao? I will cook some food so you can eat na, ha? How are you feeling, Junhao? I'm fine, Nani. That's good. Nani, I'm so sorry for being hard on you. I'll be good boy from now on. It's okay. I'm so happy that we're finally getting along. Pila naman kaadlaw nga. Wa naman magparamdam gid si Papa na ako. Dili sa butubag tuwagan. Ngayon naman ka. Nabisi magud ko na. Unsa may gikapisihan nimo pa? Nambasahero ko og balik. Ha? Anya di magka-tricycle pa nga. Gibaligya mo to nimong ato, ah? Nangabang ko na. Ay, di magud ko mahimutang mingawon yun ko sa pagpamasahero. Ay, mao ba pa? Sige lang pa. Kung makatigom-tigom ko, magpadalang unya ako para makapalita og tricycle. Tuod, unsa na may balita sa kaso ni Kuya Arlo pa? Ko anak, mo-update ra ko no ang abogado. Wa pa may balita hangtod ron. Mao ba? Tumana lang gyud niyo kung sa isulti sa abogado pa, ha? Ako ni bahalag pangita og kwarta diri. Ang importante nga makagawas na sa prisuhan si Kuya Arlo. Naibaman ko nga dili-dali ang kaso sa kumagawang Priscilla. Pero andam kong mahatag sa tanan akong sakripisyo
ug andam kong maningkamot makagawas lang siya. Bisan tuod, ug naguol ko nga nasakit si Junhao, ang anak sa kong amo, nalipay na lang sa ko, kay mauni na kapausab niya. Ug na ako nabantayan niya. Nagunauna siya, nga dili sa pinangga sa iyang amahan. Ug mao siguro hinungdan, ngayon adto ang iyang pagtagat kanako. Murag ako mo'y nakapahimungtan sa iyang kayupo sa iyang papa. Ug tungod adto, hinahinay na napamahal na ako ang bata. Sa laing bahin, padayon ang akong pagsuporta para sa kaso sa kumagawa. Ug wa pa kong mawadig paglaom nga makagawas ra siya sa prisuhan. Ako anak, mo-update ra ko ang abogado. Wa pa may balita hangtod ron. Mao ba? Tumay na lang gid niyo kung sa isulti sa abogado pa, ha? Ako ni bahalag pangita og kwarta diri. Ang importante nga makagawas na sa prisuhan si Kuya Arlo. Pero, unsa may balita pa? Nakay chance nga makagawas si Kuya Arlo? Wa pa gid ko kahibaw, nak. Pero sige lang. Mo pahibaw raman mi dayon kung unsay balita, ha? Sige pa. Day, sure ka ning imong gipada nga kwarta? Gi-full na lagi mo bayad? O, Day. Ikaw ba amoy nakatabang na ako nga makalarga ko? Mao gali ko gustong unya-unyaon pa na ako og bayad nimo. Salamat kaayo, Day. Nani, Yes, Junhao? do you wanna play with me? Sure. It's my turn, Junhao. Okay, Ang ano mo na Sir Boyo? don't mind him. No, I can't do that. I have to go, ha? You'll come back, right? Of course. Wait for me. I will. Lisa, I've noticed that you haven't been doing your job well. The sink is not clean and the comfort room is dirty. Sorry, sir. Do you still want this job? If not, I'll replace you and you can go back to the Philippines. No, sir. I will make sure to do my job properly from now on. I will give you one last chance. Thank you, sir. Hapit kita. Mawala na ginunta kong trabaho. Unsaon nga mas nakafocus na maninuon ko ni Junhao. Maluis ako sa bata nga akong balibaran ko makigduwa. Wala gani oras ang amahan niya. O niya, balibaran pagid na ako. Pero sige lang. Paspasan lang na ako ang pagpanglimpyo para may oras pa akong makigduwa ni Junhao. Usa na gyud si Junhao sa akong gitakaan, sa akong oras, Priscilla. Kay dili ko gustong may upos ang bata kanako. Ilabi na karon nga okay na kami duha. Bilibagin ako sa imong kakugihan, Day. Nakuha gini mo ang mayong pagtagad sa anak sa imong amo. Siyara magud mo ay naghatag og lisod sa akong pagtrabaho dinhi sa una, Day. O nagpasalamat na lang sad ko nga okay na miron. Maugyod. Ay, tuod di ay. Usa naman lang katuig ang imong kontrata. Unsa may plano nimo? Mo balik pa ka dinhi sa Taiwan? O, Day. Wa pa ko'y natigom, good. Talang kwarta na ako, gipadaan ako sa Pilipinas. Day, pagbilin sad para sa imong kaugalingon, uy. Ako man mo'y nabalaka nimo. Ha? Nga naman? Kung simbakog padung rasawa ang tanan nimong kahago. Unsaon naman lang nimo kun wa kay gibilin nga kwarta para sa imong kaugalingon. Day. Day, salamat yung kayo sa imong gipada, ha? Nakabayad yung taon mi sa among mga utang sa pagpanganak sa kumpares. O isa pa yan, kuya. Tuod day. Maglahi na mi og puyo sa akong pares. Ha? Nga naman, kuya. Lahi ramang gud ang maglahi mi og puyo day. Pamilya na ba yami? Mao ba? Sige, kuya, kung mo'y gusto nimo. Kuan day ba? Nang basig makapamaraig tag kamay ni mo diha ba? Unsa man? Kuan day ba?
kuangan ang kwarta na mo para down sa bahay nga ang mga bangan god. Muhuam unta mi nimo. Ako, muhuam unta ko. Bayaran lang tikan kung makatrabaho na ko. Sige kuya, magpadalang unya ako. Pila may gikinahanglan nimo? Saod man ako. Kung punan pa na ako ipadani Kuya Louie, makuhaan ang akong gigahin para ni Papa. Plano na ba unta na ako nga papaliton og tricycle si Papa. Pero niya na lang siguro. Masiguroon sa ako ang kapuyan nila ni Kuya Louie. Pasensya na ka pa ha. Nakuhaan og gamay nga akong gipada. Wala problema na ko eh. Nagkuragan ni para na ako kay si Kuya Louie ni mo maglain ang magpuyo. Pero sigurado man hinuon ko nga naginay sobra pa. Gusto na ko nga tigo mo na nimo para kung magkinaunsa na laki makuot diha. Sige na. Nani, Yes, Junhao? I love you. I love you more than my dad. You're the best. Thank you so much, Junhao. I love you too. Murag og gikumot ang akong kasing-kasing Priscilla. Naluoy ko sa pata. Nasabot na ko nga dinira siguro siya naka-feel og love ug pagpangga gikan kanako. Sukat nga nakalarga ko. Nagtuo ko nga okay ra ang dagan sa akong kinabuhi. Nabalik na ang maing pagtagad namo sa kong igsuon nga si Kuya Louie. Ug wa na sa ko lisod-lisura sa anak sa kong amo. Ang ako lang gyud ang pagpadayon sa pagpaningkamot nga makahatag ko sa tanang panginahanglan para sa akong pamilya. Bahala og wa na mabilin para sa akong kaugalingon. Sa laing bahin, naluoy kay ko ni Junhao. Kung unsa ko niya kakontras sa una, nakita sa dako nga nakinahanglan siya nako karon. Please don't leave me. Stay with me forever, Nani. Junhao? Naluoy mo ko ni Dong Junhao eh. Mura ganit taon siya giayaw na ako. Unsaon na lang ka kung mauli ko. Dili ka siya maibos na ako. Dili ko gusto mahitabo na. Napamahal na ang bata na ako. Day, niyan ako sa Pilipinas. Maayo hinuon, Day. Ako, excited sa kay ko mauli. Kano sa makamuli? Next month na. Naibaw na ba sila sa papa ni mo? Wa pa. Wa pa may magkastorya. Mas gusto ko nga kalitan na ako sila uli para ma-surprise sila. Natugnos dong siya na. Ugwa sa ko'y trabahoon. Nahuman na ako limpyo tanan. Mas maayo tingali nga. Magkalingaw na ako Facebook. Unsa man yung mga post ni Kuya Louie? Takalagig tao. Bunyak? Nagpabunyak na di sila silang anak. Lagi tayo sa likwarto. Ang ginikanan sa kumparis ang nigasto anak, day. Mao ba kuya? Sayang wa ka. Pakuguso ng tati ka. Okay ra kuya, oy. Ang saon nga ni ama ko slayo. Tuod di kuya ba, wali ko makabantay nga na as papa sa picture. Wali siya matambong sa bunya? Kuan. Dugay mo siyang nabot. O nga, wala siya ma-appeal pag picture-picture na mo. Murag busy sad kaayo siya kay, tagsa na malagod siya manawag pod na ako. Og dili na siya makatubag sa kung tawag niya. Pasensyahin na lang si Papa, day. Nagkalingaw lang siya o pamasahiro karon. Okay ra kuya, nakasabot ra ko. Oh, you are going home next month, Lisa. Yes, sir. Sir, do you mind if I come back?
Can I renew my contract? No? Paita, ani. Wala di ko trabaho, ani. Uli na ako. Nani, Yes, Junhao? you're going home, right? Yes, Junhao. But you will come back for me, right? Junhao. Murag ko gikubot ang akong dugan, Priscilla. Naluoy kay ko nga naminaw ni Junhao. Ug wa ko mahibaw unsaon ako siya pagpasabot nga dili na ko magabalik. Nani, Junhao, I can't go back. I'll be working for another employer. I'm sorry. no! Junhao. I thought you would never leave me. I trusted you. But just like my mother, you left me too. I'm so sorry, Junhao. Ugma na nga akong biyahe pa doon uli sa Pilipinas. Wala gid ko tagda ni Junhao. Pero mas maayo na lang sa ni. Para dili ra kayo lisod para namong duhay naglarga na ako. Time pa. Ano? Nausap naman ni Tini. Hawa naman kayo. Hain man ang bahay nga mag-iabangan. Sa papa, tawagan ako. Unsa? Nauli na ka, anak? Opa, og niya ako sa ato. Pero, nganong wa naman nga itong bahay din Nak, i-demolish naman ang atong giabangan. Unsa? O, niya asa naman ka napuyo ron. Wa na magkoy kapuy, anak. Pa, magkita ta. Ano ta sa bahay nga giabangan ni Kuya Louie? Wa bay ako makatultul kung asa ng dapita. Unsa? Abi pa na ko dito kapag buniyag sa bata. Tawagan sa ragon ako sa Kuya, be. Ug tawagan lang unya tika kung asang dapita. Nauli na deg, ha? Oh, Oh, kuya wa ka maluoy ni Papa? Wa man lagi ka makapapuyo niya. day. Nak, Naningkamot na ko para sa akong kaugalingon, day Lisa. Bago di ang taon ko nga naamahan, unya, wapag ko'y trabaho. Bisan na. Nihatag biya kong apilang kwarta para makaabang mo din Dili unta nimo ang ipasagdan sa Papa. Hagpa, haay mo din ang kwarta nga gipadaan ako nimo. Wari ka magitag kaabangan bisag kwarto lang? naa ni Kuya Louie ni mo, nak. Unsa? Hasta ang kwarta para sa abogado ni Kuya Arlo ni mo. Ana ni Kuya Louie ni mo. Gitabang ko niya kay nahibaw man ko nga nagkinhanglan kayo siya. Sa ato pa? Tanan akong paningkamot na aratan na ni Kuya? Wa man balita sa kaso ni Kuya Arlo? Wa, nak. Pasaylo ako. Kinuo ko. Tanang giday na akong paningkamot. Padong raswa. Pa, wa man lang yun na ang akong pag-antos dito. Day. Hug ikaw. Gikapoy ako gaabag di mo kay tupulan kang dako. Maguwang pa man utak ka kay nako pero dili ka kabang maningkamot. Nak. Dili na ko pa. Sugod karon, ako ang kaugalingon ako hunaon. Huwag ko magdahong nga ang tanan akong paningkamot padung rasawa. Tanan kakapoy ug risgo sa kong paglarga. Baliwara. Grabe ni kasakit para kanako, Priscilla. O grabe ang akong kayupos sa akong pamilya. Dini na lang ko to. Dekang salamat.
Inyo matatampo, Lisa.